Okay, maayong hapon sa tanan. Praise God, no? So naalang ko i-share sa imuha igsuon nga verse karon nga adlaw, Makita ni siya sa Salmo kapitulo 23. Okay, actually ang verse 1 ani ako ang favorite verse katong gamay pa ko, pero hangtod karon, no? Pero akong basahon ang whole chapter kay ang whole chapter nagkuha na siya 1 to 6 verses lang siya, no? So tuguti ko igsuon nga basahan ta ka ani karon ikaw makadawat pod, no, sa blessing nga gikan sa Ginoo. Nya ikaw makabaton og pagsalig sa Ginoo nga kanang dili mapukan, no? Okay, so ato ang sugdan, no? Okay, so Salmo 23, 1 hangtod 6. Ingon, ang Ginoo mao ang akong magbalantay ug walay nakulang kanako. Amen. Verse 2, gipapahulay niya ako sa mga lunhang sibsibanan o gitultulan niya ako sa tinaw nga katubigan. Amen. Verse 3, giligon niya ako. Gitultulan niya ako sa dalan nga angay kong subayon tungod og alang sa iyang ngalan. Amen. Verse 4, bisan pag maglakaw ako sa ngit-ngit nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok, kay naguban ka man kanako. Gipanalipdan mo ako pinaagi sa imong sungkod og bunal. Hallelujah. Verse 5, giandaman mo akong pagkaon at tubangan sa akong mga kaaway. Gidihugan mo lana ang akong ulo o gipaawas mo ang akong kupa. Hallelujah. Verse 6, ang imong kaayo o gugma maguban kanako sa tibuok kong kinabuhi ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Glory to God. I-claim na igsuon. Kay lami kay na nga kuptan, no, nga verse kay kanang ang promise sa Ginoo. Lami kaayo. Kay siya ang maggiya kanato sa tanang adlaw. Kung siya ang ato ang magbalantay, ingon pa sa verse 1, walay makulang kanato. So igsuon. God bless you. Salamat.